Children of God, mga anak sa Diyos. Karong adlaw mao ang kapistahan ni Saint Matthias. Si Saint Matthias, apostol, usa sa labing misteryosong apostoles sa bag-ong tugon tungod kay gamay raang nahisulat mahitungod kaniya sa Biblia. Human sa pagluib o kamatayon ni Judas Iscariote, ang mga apostoles nagampo aron adunay mopuli sa iyang lugar isip usa sa napulog duha. Si Saint Matthias napili pinaagi sa pagripa tungod kay nakita sa mga apostoles nga matinud-anon siya nga sumusunod ni Jesus sukad pa sa sinugdanan sa ministeryo ni Kristo. Usa ka fun fact mahitungod kaniya mao nga siya kauban na sa mga disipulo sukad sa bunyag ni Jesus ngadto sa pagkayab niya sa langit. Siya dili direkta nga gitawag ni Jesus sa ebanghelyo, apan gipili siya pinaagi sa pagampo o sa discernment sa unang simbahan. Daghang tradisyon nag-ingon nga siya nagwali sa Ethiopia o ubang dapit sa Asia Minor. Giila siya isip martir tungod kay gipatay siya alang sa iyang pagtuo kang Kristo. Si Saint Matthias, patron sa mga tao nga gitawag sa lisod o wala damha nga mga responsibilidad. Bisan wala kayo siya nailhi, sama ni San Pedro, San Juan, si Saint Matthias nahimong importante kaayo sa kasaysayan sa simbahan tungod kay iyang gipakita nga ang Dios makapili kang bisan kinsa alang sa dakong buluhaton. Ang iyang kinabuhi nagpahinumdom nato nga ang pagka-apostol dili base sa kung sikat ka, kundi sa pagka-matinumanon ngadto kang Kristo. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa gugma ug pagpili ni Hesus sa iyang mga tinun-an aron mahimong mga higala ug saksi sa kalibutan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, gitawag kita ni Hesus sa pagpabilin sa iyang gugma. Sa ebanghelyo miingon si Jesus, "As the Father loves me, so I also love you. Remain in my love." John 15:9. Sa binisaya nga hubad, maingon nga gihigugma ako sa Amahan, gihigugma ko usab kamo. Pabilin kamo sa akong gugma. Ang gugma nga gihisgutan ni Jesus dili ordinaryo nga pagbati nga mausab depende sa emotion. Kini usa ka gugma nga andam mo sakripisyo o mo pabilin bisan naay masinati nga mga kalisod. Muni ang gugma nga gipakita ni Kristo pinaagi sa krus. Sa samang paagi si Saint Matthias nagpabilin nga matinud-anon kang Jesus bisan wala siya mailhi pag-ayo sa kadaghanan. Wala siya nangita og dungog. Apan nagpabilin siyang kauban sa mga disipulo hangtod nga gitawag siya sa mas dakong misyon. Ang pagpabilin sa gugma ni Kristo nagpasabot sa pagkinabuhi nga matinumanon bisan walay nakakita o nagdaig nato. Mao kana ang klase sa pagkadisipulo nga gipangayo sa Ginoo gikan kanato. Daghang tao karon dali ra muhunong sa ilang commitment kung moabot dayon ang mga pagsulay ug mga kalisod. Adunay mubiya sa pamilya tungod kay naay problema. Adunay muhunong sa pagampo tungod kay wala dayon matubag ang ilang mga pangamuyo. Adunay muhunong sa pagsimba tungod kay nasakitan sila sa sayop sa uban o napasakitan usab sila sa mga taong ilang nakahibalag. Kung kita magpabilin sa iyang gugma, dili-dali matarog ang atong pagtuo. Si Saint Matthias, wala lang namati kang Jesus apan iyang gisunod ang misyon nga gisalig kaniya. Mausab kita nga gitawag sa pagkinabuhi sa ebanghelyo matag adlaw. Ang Kristiyanos dili lang kay pagdawat ug panalangin, kundi pagdala usab sa responsibilidad sa paghigugma sa uban. Kung kita magkinabuhi sumala sa sugo ni Kristo, mahimo kitang kahayag sa kalibutan. Gitawag kita ni Jesus sa pagpabilin sa iyang gugma.
Ikaduhang punto, gitawag kita ni Jesus, dili lang mga sulugoon, kundi mga higala. Sa unang panahon, ang sulugoon, wala gadyoy alamag sa plano sa iyang agalon. Apan si Jesus nagpadayag sa kasing-kasing sa amahan ngadto sa iyang mga tinunan. Kamo, akong mga higala. Ang relasyon nga gusto sa Ginoo di ay uban kanato, dili relasyon sa kahadlok, kundi relasyon nga anaay gugma ug pagsalig. Si Saint Matthias nahimong apostol dili tungod kay siya labing bantugan, apan tungod kay gitawag siya ni Kristo. Mausab kita karon nga gitawag sa Ginoo sa usa ka personal nga relasyon uban kaniya. Ang Kristyanismo dili lang ni siya mga list of rules, apan relationship with a living God, relasyon uban sa buhing Dios. Daghang tao karon nagtan-aw sa Dios ingon og pulis nga kana ganing istrikto kaadyo. Ang uban naghunahuna nga ang Dios pirmi lang jud naghulat sa atong sayop aron masilutan ta. Apan gipakita ni Jesus nga ang Dios usa ka amahan nga nahigugma og gusto nga moduol kita kaniya. Kung atong tan-awon ang Dios isip higala, mas mahimong buhi og sinsero ang atong relasyon uban kaniya. Ang usa ka higala maminaw og mosabot bisan sa atong mga kaluyahon. Mausab si Jesus nga andam mudawat og mupasaylo kanato. Ang importante mao nga dili nato siya biyaan bisan pa makasinati ta og mga kalisod. Gitawag kita ni Jesus dili lang sulugoon kundi mga higala. Story time. Sa unang mga siglo sa Kristyanismo, usa sa mga hinungdan nganong paspas kaayo ang pagdaghan sa mga Kristiyanos mao ang ilang pag-atiman sa mga masakiton. Atong hinumduman nga sa unang panahon wala pay mga ospital. Ug sa panahon sa mga pandemic ug epidemya sa Roman Empire, daghang tao ang mahadlok moduol sa mga masakiton tungod sa kahadlok nga matakdan. Apan ang mga Kristiyanos nagpabilin nga nag-alagad og nag-atiman sa mga masakiton bisan peligro ang ilang kinabuhi. Ang uban kanila nagdala og pagkaon, tubig ug nag-atiman sa mga gibiyaan na sa ilang pamilya. Ug tungod niini, daghang tao ang nakakita sa tinuod nga gugma ni Kristo pinaagi sa mga Kristiyanos. Mo nga daghang pagano ang nakabig tungod kay ilang nakita nga ang Kristyanismo dili lang pagtulunan kundi gugma nga giusa sa aksyon o buhat. Ang ilang pag-atiman sa mga masakiton nahimong makusganong pagmatuod sa ebanghelyo ngadto sa kalibutan. Ug mao kana ang rason nganong kalit paspas ang pagsulbong sa Kristyanismo. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Dios nagtawag kanato nga magpabilin sa iyang gugma og pakighigala. Ayaw tuguti nga ang kasakit og mga problema mo pahilayo kaninyo gikan kang Kristo. Hinumdumi nga si Jesus nagpabilin nga matinud-anon bisan hangtod sa krus. Ayaw kahadlok og mga responsibilidad nga gisalig sa Dios kanimo. Pabilin sa pag-ampo ug pagsalig sa Dios bisan sa mga lisod nga mga higayon o kanunay nga ibutang sa inyong kasing-kasing nga gitawag kita ni Jesus dili lang mga sulugoon kundi higala. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.